Ay, daghang iro. Masya, girl. No, come here. Sit, dali na. Sit. Okay, very good. Hala, dagko sa No, iro. hold. Bear, sit down, sit. Sit. Very good. Andre. Nagkurog. Uy, nagkurog. Hala, kawahan! Kadagko sa iro, guys. Nindot si Diring Napita. Hoy, dali. Right. Napunsa na siya kanjang. Ha? Uyab no. Anak lambi. Masa girl ka niya? Nindot kayo, oh. Nakagawas na. Ato ayun tanan. Oh, Ato ni kapista. dari ay. Dari kinsang ay niya ay kasudan ni. Be. Ya, wala ni usa. Ay, masa ka niya. Ang pikas wala ni. Mauna. Ang kanira usa na. Bernadette. Agoy, Bear. Very good, Bear. Na, very good. Kaya mo sige giat. Kaya nakuan ka. Naligat ka ulit. Dali. Masa girl. Sunod ni model. May gay mong long. Bear. Masa. Nasa'y gadaog yun, oh. Masa. Hugas lang, maklaro. Wala mo Andre agi ang pikas. Hala pa niya tukag kay na. Hala pa niya tukag kay na. Nindot diri puyan mahal na kaya nag-inusara ra pa. Mingaw. Kanang budora guys, oh, kanang kasada nakita sa unahan. Pagi pamitira, nindot kay lang tao, no. Tungas pamidiharan guys, nanganaw ka, no. Reklamo ang driver, iro. Nanganaw ka, no. Dira guys, oh.
signal. Dulugon kay guys. Uy, panaog lang kahaka. Ha? Una dito. O sige, sige. Panaog tarik. Kanina lang, ha? Oh, ay dito to. Sige, ikaw, ano? Ano, dito, dito. Dito kay, kuanan sa ka na. Guys, panaog ko niya, guys, kay dulugon ko, no. So, maglakaw rin yung kuanin, guys. May ano naman ka dira? Nara guys, so sa akong likod. Ay luyo, mura na ka na ang langit, no? Talaga. Mura naglangit. Nara. Na, kani halaga, walagi ko na yung panauga. Adlo ka, madirekta ito, no? Nagam ko diya sa pare ni. Nya. Break ko maayo ba mo kay garagan mo magyapon mo. So pro na ko magpuyok ang ligi. Tulong na sige dagan raw. Mag-break up dagan raw. Pero sa minto, dili ra. Abi, ay kurang sa nito. Nara guys, so sa akong likod. Ay luyo, mura na ka na ang